usa ka traffic incident no. Ang hitabo karong udto dinhi sa may Coastal Road. Din usa ka Kia no. Ang may pagkahulog, may pagkatugso sa tubig. Matud pa giguyod kini no sa usa ka multi-cab nga color pula no. Gikan sila dito sa dalan dito sa may Malaubang ug muani sila di padung sa usamis nga dalan no sa sentro. Pero kini nga multi-cab niliko kuno ni og naigo no kining atong lamppost og pagliko niya kay gaguyod man tong Kia mo to nga maayo pagka panggid sa tubig dagat. Hi sir, may na lang kay masakay okay ra no, wala na unsa pero katong driver sa Kia may gani presence of mind nga naluwas gid niya yang kaugalingon tungod kay yang gipa ng ang seat belt tawtor po siya nga naghulom dito sa ilawom sa maong sakyanan. So may pagkaigo sa lamppost no pagliko niya. Pero may na lang kay walay na unsa nila no nga mag-anak. Okay, pamilya. Hi, dara sila. Oh. Pamilya ra bunit taga barangay Procotso, barangay Pulot no. So giparing kamutan nga makuha kini karong adlaw no aron ma-rescue kining Kia no gamit ang usa ka bomb truck no. Gani na naman diri ang BFP no kung say ilang matabang nila aron ma-help us kining sakinan no nga natugsag gyud sa dagat. Gani nakita nato kini ang driver no kining nakakaluog pula no may gani nakalingkawas siya no sa ilawom sa may sa mong sakyanan no. Ay mga tao para buwan. Ay awo. So mo ni ang mga panghitabo karong udto dinhi sa atong Coastal Road no. Balik ko nato kini usa ka Kia nga maayog yung pagkahulom gyud sa dagat. So walay na nga unsa naluwas gyud ang sakay no nga taga barangay Procotso, barangay Pulot gani niya sila dinhi no nagtapok.